Yes, sir. Sir, naipatay diri, sir. Sunduan ninyo, sir. Naipatay diri, sir. Nakulang yun. Naipatay yun. Tingog lang akong share niya. Yung, nabasa ko nga lagi kayo. Yung ang Uber magudong. Okay. Uber, malaki kayo. Balik mo! Hoy! Yo! Inatagpatayan na naman! Kasumpa ko ikas doktor! Yung, mama na kadaot ninyo kayo ng doktor, inumbutan ng doktor! Kamu na lang ang doktor! Ano naman ang doktor? Kabalo mo na yung mga kuha pa na nung pasyente ninyo! Buhay pa rin, Dok. Manawag na lagi ta! Manawag na ta! Manawag na ko! Manawag na ko! Patay na lagi na! Declare na ko na! Patay na na! Declare na ko na! Patay na na! Nalagi na! Gahi maging sa ulo! Patay na lagi na! Gahi maging sa ulo! Ano yung tawanan niya? Hello? Sir? Yes, sir. Sir, naipatay diri, sir. Sunduan ninyo, sir. Naipatay diri, sir. Nakulang yun. Naipatay yun. Sir? Sir? Ang akong share o niya, sir, ha? Itingob lang, ha? Itingob lang akong share o niya. Yung, nabasa ko nga lagi kayo. Yung ang Uber magudong. Okay. Uber, malaki kayo. Balik mo! Hoy! Patay! Akong kuhan sa BP, nabilin na pag yung nila. Patay ni mga tawanan ni Pandamay ni mga tawanan ni. Uy, natawagan na raban akong everlasting. Sunduon na raban to sila. Patay, impas ang akong share ani. Wa ko share karong adlaw, wa ko kita na adlaw karon. Wa ko sideline ani. Patay.